Padayon ang pagkusog sa bagyong Karina nga anaa sa Luzon. Samtang hanging habagat nga ginabira sa mga bagyo ang makaapekto sa panahon sa Mindanao. Sa 11 a.m. latest bulletin sa Pag-asa, gipailawom na sa signal number 1 ang Batanes, eastern portion sa mainland Cagayan, eastern portion sa Babuyan Islands ug northeastern portion sa Isabela tungod sa bagyong Karina. Sumala sa Pag-asa, posibleng mas mukusog ang maong bagyo. Hinuon ubos ang tsansan ini nga maglandfall. Gilaw mong mugawas kini sa nasod sa Miyerkules o Huwebes. Samtang ginabira sa bagyong Karina ang hanging habagat nga maoy magpaulan sa dakong bahin sa nasod lakip sa Mindanao. Base sa datos sa Metro Weather, dunay tsansa sa ulan sa Zamboanga Peninsula, Sulu Archipelago, Northern Mindanao, Barm, Soxargen, Caraga ug Davao Region. Posibleng kusog ang mga pag-ulan sa ubang lugar busa kanunay kitang alerto sa mga pagbaha o landslide.